Sa syudad sa Naga, ang Kantauan Elementary School nagpadayon sa pagpangandam sa pagbukas sa klase. Taliwa sa lisod nilang kahimtang. Si Nico Sereno sa report. Kini kaniadto ang school building sa Kantauan Elementary School. Apan tungod sa mga liki nga nakit-an sa yuta sa tunghaan, mibalhin sila sa gym sa barangay Kantauan nga nagsilbi nilang temporary learning center. Gibutangan na nilag mga divider ang gym nga magsilbi sab nga classroom sa mga estudyante. Mato ni Mary Grace Senior, school head sa Kantauan Elementary School, nga sa ilang kahimtang maglisod sila pagpangita og mga stakeholder nga mutabang kanila. Sa libo ug musod ang pisik sa uwan. Nahatag tuod siya, pero nahimo na mong stock room kay niliki ni hulpa man ang yuta. So hazardous siya sir niya, ig-ablin mo sa pultahan, matagak na ang bata. Ang kagamhanan sa City of Naga ang nangita og pamaagi aron mapaayom-ayom ang gym. Wa usab sila'y igong supply sa tubig nga magamit na nila sa pagsugod sa klase. Nya tag-upat na naka-section kada usa ka grado sir. Upat na ka-section, so sa to pa ka duha diri ana. Amo na lang siyang gitunga-tunga sir, wala naman may idea. Samtang dungang mipahigayon sa Brigada Eskwela ang Kantauan National High School ug Kantauan Senior High School. Susama rasap ang suliran nila ni Mylene Tapdasan, school head sa Kantauan Junior High School, ug Caterina Villo, school head sa Kantauan Senior High School. Gawas sa salibo sa pisik sa uwan ug kakuwangan sa tubig nga maggamit sa restroom, banawan sab ang ilang mga classroom. Footpath o kanang para dili pod mabahaan ang diri sa sulod. Sumangay mig semento, bus og kanang manpower pod. Sila'y magpa-repair sa atop sa atong TLS nga naguba during Odette. So, nanani budget ang ilaha ang pagpatrabaho na lang. Ang mga temporary learning center may magsilbing mga classroom sa junior high school tapad lang sa gym. Uban ni Philip Patricio ug Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.